Maghuhukom 13. Ang mga Israelita nagpakasala na usab batok sa Ginoo o gitugutan niya nga harian sila sa mga Filistihanon sulod sa 40 ka tuig. Unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoa nga nagpuyo sa lungsod sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud mga anak ang asawa niya. Mipakita sa babayi ang anghel sa Ginoo ug miingon, wala ka manganak apan karon magmabdos ka og manganak og batang lalaki. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog ug ayaw pagkaon sa bisan unsang pagkaon nga gidli tungod kay magmabdos ka og manganak og batang lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok kay sukad gayud sa iyang pagkatawo. Ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Siya maoy mosugod pagluwas sa Israel, gikan sa mga Filistihanon. Unya milakaw ang babayi ug giingnan niya ang iyang bana. May tawo sa Dios nga miduol kanako ug makahadlok ang iyang panagway sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana kung diin siya gikan ug wala usab siya motug-an kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya nga magmabdos ako ug manganak og batang lalaki. Giinan ako niya nga dili mo inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog ug dili mo kaon og bisan unsang kalanong ginadili. Tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo sa tibuok niyang kinabuhi. Unya nagampo si Manoa sa Ginoo. Pabalik ka in taon o Ginoo ang tawo sa Dios nga gipadala mo kanamo aron sultihan kami. Unsay buhato namo sa bata inig katawo niya. Gitubag sa Dios ang gihangyo ni Manoa ug ang iyang anghel mipakita pag-usab ngadto sa babaye samtang naglingkod kini sa uma. Niining higayuna si Manoa nga iyang bana wala mahiuban kaniya. Busa midagan dayon siya ug giingnan niya ang iyang bana. Tan-awa ang tawo nga mipakita kanako sa miaging adlaw ania na usab. Mitindog si Manoa ug misunod sa iyang asawa. Giadto niya ang tawo ug gipangutana, ikaw ba kadtong nakisulti sa akong asawa? Ang tawo mitubag, oo, ako. Unya miingon si Manoa, inig katuman na sa imong giingon, unsa may mahitabo sa kinabuhi sa bata, unsa may angay niyang buhaton. Ang anghel sa Ginoo mitubag kang Manoa, ipatuman gayud sa imong asawa ang tanan nga akong giingon kaniya. Kinahanglan nga dili siya mukaon og bisan unsa nga gikan sa ubas. Dili mo inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog o mukaon og bisan unsang gidili nga pagkaon. Ipatuman gayud kaniya ang tanan nga giingon ko kaniya. Wala masayod si Manoa nga ang nakisulti kaniya anghel diay sa Ginoo. Busa miingon siya, ayaw unag lakaw, magluto kamig nating kanding alang kanimo. Apan giingnan siya sa anghel, bisag hawiran mo ako, dili ako mukaon sa imong andamon nga pagkaon. Apan kun mag-andam ka gayud, sunog hinuon kini ingon nga halad alang sa Ginoo. Si Manoa miingon sa anghel, tug-ani kami sa imong ngalan aron pasidunggan kanamo inig katuman na sa imong giingon. Ang anghel miingon kaniya, nganong buot kang masayod sa akong ngalan? Usa kini kangalan nga kahibulungan. Busa nagkuha si Manoa og nating kanding og pagkaon ug gihalad niya kini didto sa halaran nga bato nga alang sa Ginoo nga naghimog mga milagro.
Samtang nagdilab ang kalayo gikan sa halaran, nakita ni Manoah o sa iyang asawa ang anghel sa Ginoo nga mikayab sa langit uban sa kalayo. Unya nang hapa sila sa yuta ug wala na gayud makita pag-usab ni Manoah ug sa iyang asawa ang anghel. Nasayra ni Manoah nga kadto anghel sa Ginoo. Si Manoah miingon sa iyang asawa, "Mangamatay kita tungod kay nakakita kita sa Dios." Apan mitubag ang iyang asawa, "Kung buot pa kitang patyon sa Ginoo, wala unta niya dawata ang atong mga halad, ug wala unta niya ipadayag kanato kining mga butanga." Ang babae nanganak og batang lalaki ug ginganlan niya kining Samson. Ang bata midako ug gipanalanginan sa Ginoo, ug ang espiritu sa Ginoo misugod paggahom kaniya samtang didto siya sa kampo sa Dan tunga-tunga sa Zorah ug Estaol.